English. What should I do? In Chinese. 我应该什么吧 In German. German? Kalimot ko. Kalimot ko. Sunod, ibalik na natin Ibalik ito, Papa na. J, kay may Facebook Live na kita. Tama, Malay tama. natin, may mga... Tama, no? Mga suggestions Oo. sa mga Correct, friends na to. oo. Yan. Mga Nihongo, mga yan. Japanese, Yan. German, Yan. may mga... Turkey. Turkish. Kamusta? Mga German Shepherd nga nagapaminaw sa atin. German Shepherd. Kamusta na katong si ko, no? Si Kwan? Siguro, Papa J, subong nagakuha na to siya. Nag-flight na? Nagakuha na. Hindi magadugay, Papa J, mag-landing na siya. Muna gambal nga, sumanlangit nawa. Importante nga gimpabalunan naton sa sang white flower. Kana. Sang atong Ano ba? ano to, Papa J, kung masakit ang iyang kalawasan, mayara Power magsasag cells liniment oil. liniment oil. Di kaso por kaso nga mamalhan, mayara sang power cells liniment oil. Kaso pag nagmamalhan ni Makaya, Aerolob. Aerolob. Good luck kanimo, day. I hope matagbaw ikaw. Matagbaw kaya yun? Sigurado. Matatagbaw lagi yun. Itago na lang ako sa pangalan nga Nina. Excuse me sa inyo tanan, mga undo, mga toto. 51 anyos na ako. Na. Pero, wag nyo akong maliitin. Dahil umaagas pa ito. Aba. Ha? Ang pamangkot ko na ang nag-aagas. Basi gaagas. Lahi na gaagas di ante. Diri lang ako, Papa J, Boy Nonoy, banda. Lapit sa inyong syudad. Adi ay. Di na ako pag-mention, Papa J, Boy Nonoy, basi kung talk of the town na po. Sa akong edad ka 51 anyos, Papa J, Boy Nonoy. Sa mapati mo, sa hindi, pati na lang para magdali. May nubyo ako, subong. Live-in partner, Papa J. Boy Nonoy. Nga kung mahambal, Papa J. Boy Nonoy, nga anak ko na kung lantawon. He is only 34 anyos. Ay, abaw. Kung padaruhon, Papa J. Boy Nonoy, lupig pang 18. Anda may karan. Day! Grabe ha, bago din. Dawa mo ning kapanahunan kag edad-edad sang kapanahunan ni GC Boy at Ibula, Papa J. Kana mga panahon nga grabe mo kamas. Correct. Ha! Bisan! Sumbong? Madamo kitang masulayan kaniya. Lagi daw nga, kaon lang ko na'y pahulay. Damay ka. Muli ginahambal, Papa J, sa pangamot ni GC Boy at Ibula. Thank you. Mo na yung pagkakuyawa lagi. May na nga, muuntat lang ka, mga laksi na. Untat lang sila, Papa J, kuno kung tigtirig ang duman mo. Amak mo timoran. Ano? Kita mo na eh. Kasunod gani ang tigangan mo, katong igo ang 3 kalitsi kag 2 kagantang. Para bilog-adlo. Bisan, 3 kadla, tanawon ta kung hindi mapanos. Alam ka na. Kung mapanos, aksyon sa kapanos ya kaslo, sige, kurikada kag kalukaluha duman. Ay nako. Alam ka. Oh, Papa J. Boy Nonoy. Amaling sitwasyon ko sa buong. Pero, may dako nga nagabalabag sa among relasyon. Ay, abaw. Ini ang akong anak, Papa J. Boy Nonoy. Nga itago na lang nato sa pangalan nga Mika. Si Mika, dalaga pa. Nagsalantaw ko, Papa J. Boy Nonoy, amo gining rason nga ako nagaproblema subong kag nagapamangkuton. Ano ang sakto na kong himuon? Para gini niyong maintindihan, Papa J. Boy Nonoy. Amo niya. Ama nga natabo.
Dosa na eh. Be. Babe. Ikaw ba Butse ba? Grabe na. Di ka na ba lang magpa-stay di ba? Sige lang, kaya pa man ako. Pero, Bas, Be, oh, sabi na El Nino naman yung taon eh. di ba laga bag-uta kang impakadto direk? Gitiksan ko naman ikaw. Huwag mo na dawat daw. Ano text mo kaway ko kadawat? Hinay ko signal ako. Nagatawag ako kag nag-text sa imo hambal ko. Bago ka kita makit-anay pagkabuas nga adlaw, balon ikaw katugabang kaga okra. Nahurot. Ang ginambalan ko gida, nakabutang dito sa text ko, ang okra ko bulan mo itliso para hindi man masapra. Uy ko kabantay, babe. Kay. Ay, sus na ano Makasako nga excited ako kung makita ka. Pasugidon ka, laging handa. Gani, pero way ko kabantay gani. Kay, bala, excited kayo ko nga makita ta ka. Kag kung ikaw pasugiron, daw si kasino ka nga, abi mo kung sino nga daw gaharara. Sige na lang, importante nga. Naka round 5 na ta. Round 5 nga. Kung nasa Euron ganini, kining round 5 ni, makuha ko man ni 3 ka oras ba? Pero imo, naka-round 5 ka man doon, pero nakuha mo 12 ka oras. Grabe kay ka, babe. Pero sige lang, babe. Basta ang importante, ang atong planuhan ron. Ay, Paano na to ni hambal sa imong anak nga? siya. Kita na. Wala'y problema na, ba? Anong walay problema? Basi kung Ay, dili nyo ko madawat. di na kani magproblema sina kaya mga bata kung may kahadlo ka na akon. Siguro maintindihan man na nila kay sometime nga si tatay nila 15 anyos na ang makaligad. Ba, kung tani maintindihan man nila kay kabalo sila si nanay nila ba dugay na gidwala pa kaging lumlom. Sige. Ay. Mag-grocery lang to. Akon malang ginahangyo balabi ba o bisan to o dapuan kita it dapaw importante malumluman man kita panagsa. Sige. Basta ang importante, mag-istorya taon niya. Ban imong anak. Ano Oo. pangalan sa imong anak? Mika? Si Mika. Sige. Edad-edad lang ka mo to, babe. Okay lang ba sa iyan? Ay, siyempre wala na nasa mahimo. Kung tani, kung andaga ni kalipay, ginahatag man akon, nga akong kalipay, hindi nila mahatag haw. Sige, mag-istorya lang taon niya. Sige. Puti sugdan na naton kay ma-round 6 naman kita. Round 6 na naman? Ay, oo, Itay, kwa na. Ipagwa na ang imo nga kamumo kay takdan to duman kag gloves. Grabe po ni Tigulang. Ay,
kayayo. Hala! Dayang-dayang Ante! ibudo. Hoy, ante! Nganong gibong-gibugin siya Uy, gawin siya kabati sa kuwa, oh. parat. Ito pa ang parat-parat. Andam. Auntie! Ay! Talaga na naman itsura, auntie? Oy! Dudong! Ba't na yung dudong, uy? Ano kaya ka na nga bata ka? Dudong ilang pangalan mo. Hoy, Dudong, abi, pag mag-udon ikaw, kay kon na. Kasi kanugon sa imo nga, abi, nagbayot-bayot pa, ikaw. Hoy, sabi, auntie. Bao ka na ko sang lawas mo, nagakilo, ikaw ito 86 kilos. Nagataas ikaw sang 5'6". Bao, Dudong, ko nagsikyo ikaw, kundi gani nag-army ikaw, mapuslan pa ikaw. Hoy, sabi, auntie, uy. Kundi, kung tani subong shotgun kagarmalay ang imong ginagunitan, hindi kay ay abawa sa imo. Manicure set man ang imong Ay, Mika. ay kanugon gid sa imo. Ang imong auntie, ang imong nanay diri on, gina-chat ka na ng imong best friend. Hi, friend! Ay, friend! Hi, friend! Ay, ako yung dalaw diri o para sa imong Ay, kamusta, friend? Okay ra. Ay, Pero aga pa ko gitsaka sa imong nanay. Ay, kabalo ko nga daan nga si nanay. Ambot na nga si nanay. Aga pa na sa bala nag-preparar, friend. Mga alas 3 pa lang sa kagahon. Nagbugtaw na siya. Kani man. Oh, tanawa na na tagabi. Nay, din ka makadto, Nay. Ay, anda, kabalo ka nga daan, anak ko. Tanawa nga kon nga above dini nga kolor di gatas nga ko. Bagay di ba ako? Bongge Anak, auntie. anak, kung gimpahula mo ako sang imo nga katong gibakal mo sa kwan sa diin gani nga online to sa Lusaga. Baw kung gimpahula mo ako sa tong imo nga jumpsuit. Abaw anak, baw ka nami kita ni diri iparis ko sa akon nga kwan. Ay kabalo kang daan anak. Ay, ante, namin ni paras di mo katong kuha bestida. Di ba Dodong, bagay man ni kanakon. Bakit ano, auntie? Ay, nay, but na nga may ano na yaw, ano okasyon na yaw. Bitaw te, ano okasyon? Ay. Mag-ballroom ka, Abot mag-zumba. sa imo. Ikaw ba lang nga bata ka? Dapat ikaw nga bata ka, mangin-updated ikaw. Siyempre, si nanay mo na ka, gugma-gugma naman. Nay, Pero ay baka na. wala Loko. na yan. Kundi hindi mo na yung nag-idaran, dira ka man timo yan, nag-ina mo sina. Nay, hindi mapagpakawi, ibala kita, nay. Ah, anak, idumduman yung mabalanak ang kalipay sa inyong nanay ko nang imo gani kalipay. Imo gani nubyo, ginapasugtan ko kamo nga ang ako na hindi mo ako pagpasugtan. Ay, korekong na, auntie. Hay, nay, wala mo na yung problema sa ako, nay, kay dalaga man ako, nay, kag ikaw, nay. May mga bata ka naman, kag isa pa, nay. Hindi ka bagay, nay, kanain sa imo. Hoy, subi, auntie, mag-ay-ana. Uy. Hay. Sige na imong nanay. Ay, dodong kag anak, kay isuporta rin yung mabala ako. Ano naman nabi kay sa amo ni nga pangidaron ko? Ay, si tatay mo nuli, way naman nagburo balikid sa akon. Kung pisasanggin ko anya ako. Ano, auntie? Hambal. Nangaluyag si tatay mo kanakon. Sige saka sinamulak sa akon. Sige kagarit-garit, anay nga batuan ko. Dayon man na panalaway. Pero, auntie, ano na, auntie? May kaduan ka or may mabisita? Siyempre, hindi ko na kinahanglan nga kaduan to. Kag gusto ko siya naman magakadto diri. Hala ka, bongga, yun na. Saan niya mga auntie? Saan sa mga oras mga Dugay-dugay, mga 2 minutes before, arala na siya. Anak, ang imo anay nga kwarto to, gilimpyuhan ko, lamon ko anay sa subong lang. Hala, gang. Himaon yun yung training ground ng imong kwarto, gang. Nay, ano ka man imo, yanay man? Dapat ganina mag-focus ka na sa imo diri nga sira-sira store. Nay, mga lalaki na nay sa mulak na ginang nanay kag isa pa ba si kwarta lang ang lagas sila sa imo. Di ba, friend? Base ko siguro, aside sa kwarta, friend, base ko siguro may mo perform na imong nanay, di ba, te?
Siyempre, normal naman lang ina Ano pinakapaborito yung mga kuanti? Ang kuan? Nga kuan, nga Siyempre, style. ang 68. 68, dungagan. Anong Paris, ti? Ay, sus, ang 68, hindi na ako mag-aagi sina ang masunod sa 68, kundi madiretso na ako sa 70. Kaya ang masunod sa 68, sinabaw, masumod man. Daw halos permi-permido lang. Dapat nalain duman eh. Ay, sa bagay, auntie. Sa taxi. Bata man ka, di ba? Pinabayad Sa taxi gani may ara sang D4, may ara gani sang iki. Ang ginahulat ba lang na akon ba? Bao ang akon ginapangita sa kon sa taxi pa may ara sang ikis, may ara D4, may ara man sang buli. Bao ginahulat ko nga pakalon man ako. Ay, sige, auntie, oy. Okay, Ikaw na sige, pangalan sige, niya, auntie. Bulig-buligin naman ako. Buli ka buligin na naman ako, auntie, pag-abot sa patimos. imuhang boy O fee. sige, sige. Ano sa mga boy fit, eh? Ay, Dodong, ako na 34. Ano pangalan niya ba? Si Juan, sinun gani nga pangalan niya dahil. Sige lang, ipakilala ko karon. Ano si auntie, oy? Anak, lugayan na yung akong ginlatik dira nga lubi. Painon mo ang mantika, painon mo man ang iyang latik. Ano nga na yung masuman? Hindi anak, may preparasyonan ako sina. Mano siguro na ilang balay. Tok-tok ba? Ayo. Dong, Grabe, alert kayo. ikaw na Dong. Babe, ako na ni. Ay, sige, abri na. Bakit na pa ako nagahulat sa imo? Dali lang, dali. Yan, niluti ko tito nga lubiho ba o preparasyon ko to limagid to ang pinakagod ko kaga niluti ka. Sige lang, ang Oo. problema na eh kung... O baw ya, kadugay man sa imo mag-abot Okay, ka. inom naman dahil na traffic lang ko pero... Abot sa imo. Kanang imong lubi Dugay-dugay mapanos doon niya, Valenciana. Ay, abot sa imo. Kanang gilubi ni mo Kadugay nga sa imo, gikagod. Ako na bahala o niya magbalos, ana. Ako na po mo kagod. Bago kita karon magsugod, pamanyos anay ka utlana. Ngaman. Para kwat kabalo ka na nga daan. Oh, sige. Na ako'y dala diri kuan. Kabalo ka nga daan ang lana pampanami na itkutis. Sige. Asa ni mong ano? Di ni mong anak si Mika. Asya nga ako niya bata, dali lang. Mm. Nika! Nay? Sino yun ang lalaki, Nay? Good evening. Wala na ba ako sang may ginapaabot yung titiban na anak kundi amo ning akong my one and only boyfriend. Good evening, Mika. Ano ang maayos sa gabi? Kag sino naghambal sa imo nga welcome ka diri sa amon? Kung di pasugtan ka ni nanay nga maglakat diri, ako wala nagapasugot. Kag hindi gid ako buto sa imo. Pasensya na, Mika, pero ako dahil si Eric. Eric, pwede tayo ikaw ng istorya. Nay, pwede ko anay mahulam si Eric, Nay. Anak, ako na mismo nagapakitluoy sa imo, anak. Hindi man anak pagpakahoy si Eric, anak bilang ako nagapangayo nagitlang bilang nanay mo. Babe, pwede man ko tawagon ni Mika nga Papa. Pwede gyapon. Ano?
Pakiliwat? Pwede ko di mo tawagon nga papa. Hoy, Eric. Bago pa lang kita nakilalahay, kag hindi ta pa ikaw kilala. Magani nga nagpakilala Si nanay ko. Ako si ginarespeto Eric. ko, pero ikaw, hindi ko pa ikaw kilala, gid eh. Nagbasa kung pwede, istoryahon ko, anay, ikaw. Nay, Babe, okay lang ba ni mo? excuse, anay, nay. Babe, okay lang ba ni mo? Anak, nagapangabay ako sa imo, anak, ha? Hindi manit pagtratara si Eric nga matangay itiban. Trataron mo si Eric, anay, kaangay, sang imo nga bilang amay mo na gidla. Sige na, babe, okay lang. Eric. Nakoy wine. Nakoy wine. Kam ka na, Eric. Ikaw lalaki. Prangkaha ako. Prangkaha ako kung ano ang lagas mo kay nanay. Ang iyang pagka-good performer. Hindi ka magambang sa namin. Ako, Eric, bilang anak, kung tani, respetuhon mo man ako kay... Ako, hindi gid ako gusto nga sinanay ko masakitan. Madamo na sa mga lalaki nga nag-agi sa iya, pero hindi na ako gusto liwat nga makita ako sinanay nga nagapangasubo, Mika. nagapaluya. Itungod sa mga lalaki. Mika. Tungod sa mga lalaki nga manutunto. Mika, iba ako. Kag ikaw, Eric, una ko palang nakita sa imo. Mabalaan ko na kung ano mong lagas mo kay nanay. Mika. Iba ako sa ibang mga lalaki. Eric, Palangga ko imong nanay. madamo na sang nagambal sina sa akon sa nguna. Kag sila tanan, wala gi pamatud-an. Kag wala ni lagin panindugan kung ano ang ilagin hambal para sa kay nanay. Pero Eric, Eric, Mika, Si nanay, gusto ko si nanay Eric nga magbangin malipayon. Basi kung pwede, ako nagapangayo nagid lang ako sang kwan sa imo Eric nga. Basi kung pwede, likayan mo na si nanay. pero Kabalo Mika, ako, kwarta lang gid ang lagas mo kay nanay. hindi na matuod. Palanggan ako imong nanay. Hindi ka magambal sa nga mo si Eric. Kwarta lang gid ang lagas mo kay nanay. Ang iya nga. Ang ano? Basta, Ang ano? Biskan layo ang agwat namo sa imong nanay. Tinuod nga palangga ko ang imong nanay. hindi ka magambal sang ina. Hindi ka magambal sang patapos, Eric. Anong patapos? Hindi ni patapos. Intro pa lang ni. Hindi. Kaya alos ka mo tanan. Amo ka mo sinay. Hindi. Kung makita nyo ang isa ka babae nga maluya, wala na ka mo nagatanaw pa sang kung anong mahal sang isa ka tao sa mga tao sa palibot nyo, kundi Pero tinuod nga palangga ko ang imong nanay. ang habol nyo man na kay nanay, Abi Eric, ang kwarta eh. Prangkaha ako. Hindi na matuod. Hindi Bisan na matuod. taguon mo pa na, pero halata ka. Halata ka kayo, Eric. Kay sa una ko palang nakita sa imo, Eric, daw kaangay ka ng sang giring. Ano nang giring? Giring sang 5. Nawong kag pilak, Eric. Hindi ka na matuod. Matuwa din na. Hindi ka na matuod. Subong panandaan. Matuwa din na. Ipabalo ko sa imong hindi na Matuwa tuod. din na, Eric. Ang isa pa nagatingala, gid ako ang mga sustinto ni ko kanyanay. Ang ginapaabot ni nanay nga taga-bulan. Dati dako pa nang ginahatag niya sa akon, subong natingala ako. Nga wala man sa sang saragudo na ako man ang isa bata. Eric, dito ko na ibaluan nga. Ginapangwartahan mo lang si nanay. Oo, tinuod na. Nakita ba nimo? Tanaw ang imong nanay. Wala lang kakabalo. Ay imong nanay nagbakal nagmall. Ha? Ano nga klase ka, Mol? Palengke mall. Eric, hindi na ako pagbutig. Way kakabalo. Nga imong nanay nagbakal nagsalakyan. Wala lang kabalo. Mas maayo. Kita nimo nang ginaparking diya nga bulldozer. Amo lang gibakal niya. Eric, Wala lang kakabalo. oo. Wala ako nakabalo, pero... Bisan wala pa ako nakabalo, pero mamanaan ko gyapon nga. Ang imo punteriya kay nanay, kwarta lang eh. Pero dili na matuod. Actually, nagaplano pa Bisan imong pa, nanay Eric. magbakal og eroplano. Bisan pa, Eric, ka nagabutik ka sa ako. Mahibaluan gyapon sa imong ilong kay nagahungag sa imong ilong. Dugay na ning hungag. Amo ganyan na akong mag-ulan. Wala ko gahangad. Eric, Nadlok ko nga malumos. Eric.
nagapakitluoy ako sa imo. Likaya na si nanay ako nagapangayo nagapangayo na gid ako. Eric, maluoy ka man kay nanay. Mika nga aman. Hindi ako Palangga ko ng imong nanay. Hindi ako gusto si nanay nga magkakita liwat. Eric, nagapakitluoy ako sa imo. Umpisa boss nga adlaw palihog. Umpisa boss nga adlaw palihog. Hindi ka na magpakita dire. Kay kung makita ko pa ikaw nga nagabisita diri kay nanay nga wala ako. Kung Ano? mamanaan ko lang liwat. Ano? Hindi mo na pagulaton. Magbasi maabot ang tion nga. Shotgunon ko ikaw. Mao ba? Pwede mag-istorya mo yan sa imong nanay. Bago ko mahawa dali. Eric, nagapakitluoy ako. Istoryahan lang gid si nanay. Istoryahan lang gid si nanay. Ano gid ba lang ginaisip mo? Aside sa istorya. Kaya kabalaw ako sang diskarte mo eh. Ikaw pirmi ang nagakuha kusog ni nanay. Amo pa kung kaisa si nanay diri magpuli. Maluya. Hindi na kahugas ang plato. Maluya si nanay kay tungod ang bal ni nanay ginakuhaan mo siya sang kusog. Makaya ko pa, Eric. Dawaton nga, kuhaan mo lang sa kwarta, pero kusog. Hindi ako, Eric. Kay gusto ko pa si nanay maglawig pang iyang kabuhi. Istoryahan ko lang, Anais. Palihog man, Eric, ay. Istoryahan ko lang, Anais. Kung mahimo, tag-isa, tag-duwa lang. Istoryahan ko lang, Anais. Istoryahan ko lang, Anais. Eric, masik ko pwede i-text mo na lang si nanay. Istoryahan ko siya. Please, tagay ko siya sa mga istorya siya. Sige. Sige. Oh. Kamusta ang inyong istoryahan, ay? Babe, Nga, Maluya, ikaw dapat gani manging happy ikaw. Manging happy ikaw. Sha-la-la-la. It's a nice to be happy. Sha-la-la. paano ko maging happy? Happy. Shalalala. Siguro amo ning panahon nga. Yambal ko sa imo. Dili magsugot ang imong anak. Agahambal na sa ko ah. Ano? Hindi na kuno ta dapat magkita na pa. Oh, hindi! Nga nahambal yan na sa imo, kag-isa. Kaya kung magpakita pa kuno ko sa imo, pwede niya kuno kong shotgunon. Hindi ko gusto nga Oh, hindi. mag-abot pa ta sa punto nga. Tingala ko ang shotgun diri sa amon loyo na dula. Gali kay gun safety niya na ato. Sige na, babe. Mulakat ako. Babe, Mulakat ako. babe, ano ang rason niya? Hindi siya gusto ka na akon. Hindi siya gusto ka na akon. Hindi siya gusto ka na akon. Sa amo lang ina, babe. Hindi siya gusto. Susuko ka na dayon. Hindi mo- Susuko ka na dayon dahil sinabihan ka niya na shotgunin niya ikaw. Anong gusto mo? Babe, Anong gusto mo? pwede ka man diri ka pagkabisita, bahalag shotgun ka niya. Baklanta ikaw at bulletproof. Babe, Istoryahang imong anak. hindi ka Istoryahang magpasugod. imong anak. Babe, Istoryahang imong diin anak. ka. Malakat ako. Biyahan mo ako. Biyahan mo ako. Amo kasi na kaluya. Kaya kung magupod ka daw, halos kuhaon mo ang akong kusog. Para mo kapagsik. Amo kasi na kaluya. Tungod lang sa ginhambalya sa imo nga. Kag sa gamay nga rason nga hindi sa buto ko. Kanimo? Nina. Ha? Nina. Babe.
Oh, babe, I love you. Mahal na mahal kita. Babe, hindi mo ba alam, dito sa puso ko, ikaw ay nag-iisa. Oh, babe. Palangga ta ka. Babe. Palangga ta ka pero Baby. palangga ta ka pero wala ko mahimo. Kaya ang imong anak mismo ang babag sa itong relasyon. Tugod lang siya, hindi siya magsugod. Hindi ka na naman. Biyaan mo na ako tanan sa ginpundar naton nga relasyon. Hindi ko gusto nga maggamo mo ni Mika. Wala ka kabalo, babe, nga sang wala ka pa kaabot, kaangay ako sang lanta nga gulay. Walang kakulay-kulay at walang kabuhay-buhay. Kabalo ko, babe. Pero sa Nga ako ang pag-abot mo, nagdilig sa imo. Ako pero ang nagdilig. Ikaw ang nagdilig sa akong tagipusoon nga madugay naglaya. Nagsusubong tungod hindi lang nga akong bata, biyaan mo na ako. Pero anong ko ni? Anong ko ni, babe? Oo, 51 anyos na ka. Ipakigbato mo ako. 51 years old na ka. Siyag nga ang lupok sang shotgun, mapakita mo lang. Na nag-comment dire sa Facebook. Ang hambal niya, luuda, uy. Babe, ipakigbato ako. Shotgun lang makaya mo, inalikayan no kung sagngon. Mapakita mo lang at tampad kag putli ang pagpalangka mo kadagpon. Maluoy ka, babe. Maluoy ka. Subong biyaan mo na ako. Piliton man akong Biyaan mo ako sa iri. Piliton man akong ipastop. Tap. Pero ang bata ko lang nagambal sa imo nga mag-stop sang pagpalangga. Nagpati ka. Hindi ko gusto maggamo pa mo. Babe, Hindi ko gusto. Hindi ako pagbiyain. That's why, babe, I have to go. Babe, Sige na. kung biyahan mo ako, makabit ako kag magbitay sa puno sang badyang kagabalong. Tandaan mo. Tandaan mo na. Nagugang kung ano ang magatabo sa akon. Ikaw ginang dapat basulon. Bahala ka na. Bahala ka na. Na, hindi ka makadto. Hindi ako pag-istorya, ha? Maraway kang bruha ka. Bata ko lang ikaw. Nay, hindi ka magabal sa mga Bes, ano ni sinasabi, Bes? Nay. Ano na tabo dari Bes? Palihog dudong, my friend. Istorya lang, anay na mo ni Magdanay. Sige. Mamati lang ako. Pero, hindi ka lang maghalit. In kaso ano matabo, ikaw referee. Naginimo mo ato kay Eric, nak. Tungod kay hindi ka boto kay Eric, gin-judge mo na dayon si Eric. Nay, ginimo ka to, Nay, kay para maghihapon na to sa imo, Nay. Kag isa pa, Nay, hindi na ako gusto, Nay, kag nga matabo pa sa imo ang natabo sa imo dati. Anak, wala ka siyang labot kung ano matabo sa akon. Kung tani pasugtan mo man ako, kay si Eric ang kalipay ko. Si Eric ang kalipay ko, nak. Ikaw na, kalipay ko man ikaw na. Kung tani,
suportari man ako dak sa akon nga kalipay. Nay, ginimo ko lang ato, nay, kay para gihapon ato sa imo kayo, nay. Kay kabalo ako, nay. Kwarta lang gid ang habol nila sa imo, nay. Nay, maluoy ka man, nay, ay. May edad na ikaw, nay. Focus ka na lang diri sa negosyo, tanay. Maluoy ka, nay. Bisan sa ako na lang, nay. Anak, Pero bes, ano na kay palangga naman na to ang keep quiet, Dodong. Keep quiet. O sige, Dodong, hampal. Di ba tiya, palangga ba naman si Eric? Palangga ko siya. Palangga ko siya. Lakat natin! Ay, Bes. Hindi ka mga mo sinabi. Sabi ko, kampi ko ikaw. Tala ka po mo natin, nagpalangga ano, silang duha. Oo, palangga ko si Eric. Nagpalangga ko man ikaw. Kamu ang kabuhi ko, nak. Kabay pa kuntani, nak, nga. Magmalipayon ka manak sa ginimo mo, nak. Nga ikaw lang malipay, nak. Samtang ako, nak, masulubon. Anak, malipay ka man sinanak. Correct kong! Ikaw nagkipasugtan taman, ikaw nagsang ikaw nagnorobyo-nobyo kag ikaw nasakitan, nak ba? Pak na pak! Tapos ako, nak, hindi mo ako sugtan, nak. Nak, Check! tandain ni nak si Eric ang akon kalipay. Kag ikaw, nak, ako ka mang kalipay, nak. Pero nagsabay pa kuntanin. Pasugti man ako, nak. Kay tungkol sinanay mo, nak. Ikaw, nak, bata ka pa sa kalibutan, nak, na mo ka panobyo makita, nak. Ako, nak, nagaidara na, nak. Nagaidara na ako. Pasugti na lang ako, maluoy ka. Pak again! Nay! Wala maginano na, hindi kita ko magpasugot, nay. Hindi kita ko magpasugot. Sige, kung hindi ka magpasugot, ihatag ko kung ano ang imong gusto kung ikalipay mo, ina. Sige, go ahead. And I will go. Whatever I do. La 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 la. Lakat natin! Lakat na! Lakat na ako, nak. Nagulat na si Eric! Domdomon mo lang, nak. Bisan maghalin ako diri, nak. Domdomon mo lang, nak. Gabay nanay nga nagapalangga sa iyo. Nak, tandain, nak. Talagsa lang ni magkabakabang buruwak-wak sa akon nga tagipusoon. Ginutot mo pa. Malakat na ako. Nay! Bes, hindi natin mo nanay, Bes! Nay! Kung ano kaabri ang paggalin mo diri sa balay, tanay. Amo maninikad ako ang bukas sang imo nga pagbalik. Bes, hindi natin mo nanay, Bes! Kaya kapangitan niya ito ngayahang one and Bes. only! Ano ang dapat imuon ko sa iyo? Kamusta na ka si Mika? Kamusta? Ay, og si Nina. Siguro sa subong mabudlay pa ni para sa kay Kwan Papaji, sa kay Nika. Ang gadawaton kung ano mga desisyon ni nanay niya. Sige lang, importante nga naga-enjoy si nanay Yan. mo. Kag kung makita mo si nanay mo nga ginapasakitan man lang, ate, amo na lang time nga pagtabog mo sa kay Eric. Pero kung makita mo man lang sa kay Eric nga seryoso si Eric, kag wala man may nalapakan nga iban nga balatyagon da kag mga tao da, sige, suportari lang. Tama. Ihatag ang kalipay ni nanay mo. Kagaya ang importante dira, way ka man napabayaan, di ba? Sa bagay, siguro, depende na po siguro ni Brad sa pag-intindi ni Mika. Sa iyang nanay nga si Nina. Siguro base si Nika, abi pa pa Jay, kay nadudla sa sang time nga si nanay yan, nagigugma man sang iban, pero Yan. ang bato ni nanay kasakit gyapon kag pagpanunto, pero sa kay Nika siguro base hindi na sa gusto maliwat ato. Tama.
Sige lang, Madam Nina. Si Madam Nina man atong sender. Kung diin ka man subong, kung sa lantaw ni mo nga mo nang makapalipay sa mo ha. Correct. Basta ano lang, namin lang pag-updanay ninyo ni Eric. Eric. Ay, paintindi mo lang gid mayad kay Mika ang inyong